Mga kablaweks, kung bago ka lang sa aking channel, subscribe na yan. Mag-share ako ng happy moments kauban sa kong anak dito sa Pisok, Gihongan Negros, Sorrentalo. Yung bata ko. Ah, say hi, say hi, say hi, hi, say hi, say hi, hi, say hi. Yoho, ah, say hi, say hi. Si hi. Kamuritsing bata. No. Ah. Oh. Hello. Hello. Mga kablawiks. Ah. Kamuritsing. Tungtung. Ah. Itong sawa. Sinut pa ka? Nang halay. Halay. Ngitaon ako kung anak. Oy! Yan! Abot man ka diha. Gawad din po pagtagbunot. Abot bata diha oy. No, gawad ang dalilan kita na mabunot. Bunot, yung manok. Steven, tartawe. Takdas kikiya. Ito baboy yan oh. Yan, baboy yan. Agoy, naunsa ka hugawa. Hugawang ulo eh. Hugawa ulos bata ginoon. Hugawa uy. Asam ka dong. Yan. Pasaw ka baboy yan. Pasaw baboy bata di ay. Karan. Dodong. Oh, sige, ligo na. Ligo na dito. Oh. Lola. Ay, nagkog tubig. Asa man si kog tubig? Saunin mo. Saunin mo tubig. Usik. Usik tubig. Hinay. Ang sisagit. Pagawa sa imong gibate. Hina. Sagit. Kalabasahan sa Pisok. Ngita tag bunga. Away bunga. Tong. Asa man ka na tanawa, hiwad rin mo, usik ra. Tuy bunga. Wala si bunga. Sa kalawasa di bunga oh. Bunga. Bunga, kalabasa. Ada budak ko. Up. Sige, up. Hubog bata sayo, buntag. Hubog ang bata namo. Sige ta. Takaw. Na.
Takaw ta, dali. Dali dong. Dali dong. Takaw. Dong, agi, labay mo na yung baso. Dali dong. Huy. Ayaw. Ayaw na. Ha? Dali, dali. Dali, dali. Ta, dali ta. Okay. Ha? Ha? Ay, kabasa, dali, dali. Sunod, sunod, dali. Sunod. Sunod. Hindi ako lagi ng baboy. Yan, hindi ako baboy. Ante yan. Ha? Ayaw! Tangan bunhok dia. Yan. Ayaw dong. Hugaw na dong. Yan. Shh. Uy. Hugaw na dong.